Oh, din na igo sa ano, linog nga 6.9 sa yuta na mo. Nga duol-duol ra ni sa yung mama. So mo niyo. Grabe. Wa ka yuta. Ha. Niliki eh. Niliki. Adto ni padung kuno adto, abot ni karsada, layo kay ning abtan. Mo ni atong subayon. Grabe liki dagko kayo. Mo nabuak. Kung napay balay na iguan eh, los na gyud. Oo na liki oh. Oh, grabe taasa ni. Ra. Mo ni liki nga igo sa kwan linog oh. Oh, ukal oh. Ano po do? As kini na ra oh. Oh, liki oh. As kuno ka ining na abtan. Ra. Grabe, may gani kay diri layo ras balay gid. Taas kay ni. Buak hantod kuno ning adto ay tugbang ani to dito sa kanang kawayanan. Grabe no, swerte lang gid kay wa gid naigo taon sa balay. Ara gid diri sa binta-binta ra gid gamay. Kaya dako ang buaka sa yuta eh. Ayo kuno ning daabtan tugbang adto. To sa kung banu ako na bungtod na katong naikwayanan. Mo niyo. Balay lang mama. Ay kung maguwang usa. Ito mo layo ra mo ah. Tiyan lang gid kanara gi syuta na igo ang kanang liki niya. Kay kung natumong pa sa balay mo ni kuyaw gi los na gid adto pa oh. Oh. Taas lagi kay ning likiad. Paano yung suga ng luga 6.9 magnitude. Grabe no. Muni kay usagid ka delikado gi kayo ning linog. Dire gid mo na kuan gid oh, grabe pagkabuaka gid. Okay. Oh. Liki oh. Pagsa ko. Ani din agi ni pwede tukuran ng balay kay ito naman buaka ani. Oh, grabe kaliki. Oh, dire makani may naukab gid. Kita ng bato. Oh, mo ni naukab kana may batos tungod. Ara